Aramen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag-ibuka ni... Lisod ng pabalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramen Production Center. What's the style? Ako si Delia, ginaingon, gusto ko unta ikaw nga buwagan, human ko pasayod nga papay di ay ang imong kasing-kasing. Apan wa ko makahimo, kay nakat-o naman ko sa pagmahal nimo. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Mama, ulit na ta? Imo na kong ihatod sa amo? Lingaw naman tang nanaog sini. Nanuroy sa mall. Ug nangaon sa mahalong nga restaurant. Mauli na tao eh. Ay, di pa man ko ganaang mo pa uli dong Marvin. Ano man? May gusto pa kang gatuan? Ha? Oo. Asa man? Kay mubaking ko. Mamalik ta sa downtown? Asa man gusto ni mong atong gatuan? Mamalik ta sa mall? Ay, dili. Uman naman ta dito. Manatag sinibalik? Dili. Samot. Uman naman sa ta dito. Kung mao, asa man di ay? Sulti kay mga tuta. Nalak eh. Sige eh. Yato na lang ko sa amo eh. Grabe ko na ng imong uyab, Gud. Hapit na mo sa katuig, pero wa pa gid siya mo gakos o makahawak ni mo. Ay, lagi, uy. Sobra man kabuutan, day, uy. Halo, uy. Ako ba ikaw, no? Imong buwagan na kasi nga na? Marvin. Si Marvin. Buwag na, uy, kapoy baya. Kadugay ni mo makakaugahi, ana. Pangita og laing lalaki. Ang uban ganing laki, bisag ba ko pagisugot? Bugha, manggay dayon. Pero siya, grabe naman sa siya, uy. Magutman man sa daanan niya. Love, man ko na ako siya, day, uy. Kay permi, mapod kong busog niya. Iya mo kong buskon sa mahalon nga mga restaurant kung mangkuyog mi. Ay, lagi. Magkanguha lang imong baba sa ibabaw o ginaon sa mga lamig nga pagkaon. Pero ang baba sa imong ubos, gigoto man na. Ay, sukad lang nga nakatilaw kog langit sa una na kong uyab, no.
Gibati ko nga. Gusto kong mutilaw og usab anang butanga, day. Ay na, araman di ay na. Aron makatilaw kag balik og gahi, buwagi na Marvin, pangitag laing laki, oy. Mao ba? Hagto doon, wala sa bugakos ug mukaham ka ng muhawk nemo? Ula kima, uy. Sobra raman sa diyang kabuutan, uy. Murago naman sa kumakauyon. Agoy. Murag nagduda na ko sa sobrang kabuutan na nagipakita niya Dadelia. Di ka na siya kuan? Unsa ma? Di ka na siya usak bayot? Unsa? Si Marvin? Bayot? Doon na lang ko sa bahay sa kong ikagaw nga bayot. Kay bayot man siya, busa siyang makahatag na ko ron o katinawan. Kung bayot pa ning akong uyab, doon na lang ko sa iya. Driver, liko lang diya sa tuo, palihog. Liko na diha, palihog lang. Ay sus, ako kay posibilidad nga usa siya ka tuyab. Gawiloy. Mao na. Pero grabe man sad oy. Bisan ka ko sugbahawak, wa jud na niya buhata, ha? Pwede ba magkabugak ko si muhawak taon? Pero lalaki, imagino ni mo? Imagino ni mo yung gakos lamigyo kayo niya, hagkan ka lumi ko, ay day. Pwede day na ko. Mag-try ta to, be. Kitando ha, be. Sige daw. Ikaw. Ayaw lang gaw, uy. Ayaw lang gaw, luura, uy. Gagaw ta. Unay magaling ng iro. Iro man to, iro ta. Mag-iniro sa ta. Ayaw lang, uy. Ay, ako ganigaw, ha? Abi ni mo, mas labaw tong anggi mo na ako, oy. Mujir-jir ko babae ikaw. Ha? Pero, ang akong uyab nga lalaki, akong gi-imagine. Oh. Nag-imagine ko nga, gibirahan ko nga nagtalikod sa akong uyab niya. Dito ko bira sa babae, bira ko mayo sa diya. Lamias babae ikaw. Adi ay. Niya akong uyab akong gi-imagine, lamias babae ikaw. Lami as babae. Agaw. Puyo, uy. Aw, Pataro ba? Lami ang babae o ang lalaki? Ang babae, ang lalaki lang, di ay lalaki. Kung bayot man ganigit siya. Sa? Mangyo na lang ko, uy nga. Birahan lang ko niya, bisag kausa. Di ako gaw. Gaw, Delia. Abi ni ba no? Hoy, abi ni mo. Para na ko, ha? Kung madani mo nga buwagan, hindi mo siya kay bayot. Bigyo ka gani na siya. Kung bayot siya, ha? Buwagi na lang na, oy. Ayaw lang pahilabot niya, ha? Kudog kong mo, Loki. Go, that's Johnny, ay. Si Johnny, taas kayo nag-ikok dahil pwede na isungkod. Ibo ka na ni mo. O niya, siya luya ba? Saman. Maubaga. Jano! Ingon anak na lang kang akong buhaton. Ay pa, Jano na. Mag-ilis na lang uyab, uy. Sugto na ko si Jano, gaw iloy. Ay, salamat na, Delia. Kay gisugod ko ni mo, day. Salamat yung kayo. Kaya wa naman ko ganahe sa akong uyab nga si Marvin.
Mutuig na mi hapit pero wag gyud siya mogakos ug muhawak na ako. Marvin ko na. Sa may kitangatan, Marvin. Mura kitangat. Bayot tingali ng tawanan, no? Bayot sa. Ha? Bayot? Sa day pagduda ni mama nako ug sa akong igagaw nga bayot siya. Ingon man sabang ako mahikala. Ingon sila si Rosa, basig bayot ko no. Oy mo ba? Ako day dilya. Ako ang angay nimo. Kay lalaki yung kong tunay day. Ug kamatuoran niya na ugma dayon. Magdita. Ug ipakita ko nimo nga ako Ha? ang akong pagkabarako nga pagkalalaki. Chano. Mag-up ko na kayo ng barako Pero Chano, di na ba ako virgin ha? Nahilaptan ako sa una na akong uyab. Di na? Okay ra. Dugay naman sa to. Balik na uli balay ng nangimo Ha? Balik na uli balay ng nangimo Wa ko kasabot lagi Para kaya ano. bagong gituli niya ni uli. Ha? Ni balay. Muna, uli balay. Oh, Ano imo ban? Pikot na sana. Basta. Day. Mao na to ha? Ugma day. Magdita. Magsilukdanay ta. Ha? Manood ta bugnong dapit. Dako na tuon. Tila Chano. Dako na tuon yung ba day da. Pero lahat naman kay ka. Kung Kina. kimingawan na. Sige pa. Maglamikit ay. Magdinila mo iko. Chad, alipin. Nangiwa, papausap po ko. Gusto ko kumukaon sa imo. Hubo na ko imang pilifa. Chano. Ha? Imong gibilin ang imo sa inyo. Ha? Ay naman, uy. Uy. Taon, ay kagamay, ani. Mura manig bata. Uy, kagamay, ani. Hindi pa ko ay pagilukay mo yung ato. Hindi mo ni pa ko ay. Balibi. Alibi. Ako ano diya si imo be. Kini gation ako. Mahal ko ba ya? Uy, ikaw raman yung hao. Kuya, murara magwa. Ay, kaway lami. Dalian na lang kayo. Sa una, hinayak naman yun ko, ani. Ay, dalian na. Magbuwag tayo ni kahuman. Hala. So, ana. Naibot na. Insa na. Kayon Bobo kay no. Dali na kay naibot no. Pagkawagi ayon ginalang kong balik apilin na nas imong tudlo be. Okay na kini. Basta nga wagi ayon. Kamuta na lang oy. Bahalag mapanos kinamuta na lang mas gilok pa. Kaya Daan pagit ko nga bayot ka di ay. Oo, Dadilya. Pero di ko mailhan nga bayot kay laki man akong tingog. Pugos lang kong panguyab og babay. Kay maglagot ko sa akong uyab nga laki nga laktaban og babay. Marvin, dadokos usa ka motelpi. Lipay ako. Lalaki man imong lawas. Busa lipay ako. Og pagkahuman, promise buwag ta. Lood, ani, oy. Oy. Pero mamugos man ka. Bahala na lang ni. Ay, mong matataas, magkikay ka din ang bayutak. Ay, grabihan na din. Ay, sige pa bayot. Ay, kay kilami na mong bayutak. Kakagilap ni magbilang yahak. Matingay kang bayutak. Ay,
dali, be. Ang imo, be. Pabaw sa suko. Pagunin mo. Gusto mo bayot kay last na bayan ni. Saba di ako, gapanti baya siya. Ay, Ang imo, be. Buon ko ni mong panti. Kalain na ni panti. Odak ko, ni bayot. O gata. Agay! Mahodan na ba? Para si Edward na kuyag ka. Bising halong sa kuwa, ay! Ako na suka na lang yun ka. Taas kay Bayot. Bayot. Ganahan ko ni Bayot. Ang blastar ko. Higda ha. Ikuan na nang mo sa ako. Shoot. Sige na Bayot. Pagdali na. Sige na. Ali. Tempa. Kini. Unsa man. Okay. Ay lang tingag ihurot. Taot. Bayot. Kini pa Edward. Iskot na ni mo lain maimong ginganan. Edward man, Kini pa. Edward. Agay. Oscar. Hindi lang tamak ko ako. Imagine ko na ikaw si Oscar. May nahitabo na gyud namo sa kong uyab nga bayot. Umans nahitabo, ay wa ko makigbuwag. Uy, taas ato unya dako. Bahala na lagbayot siya. Mahal man sad nako siya. Nakigrelasyon ang gihapon ko niya. Bahalag na sayod ko nga bayot siya. Mao ko kasama ang kaagi ni Delia, dinhining tulumanon. What's the style? Nakigrelasyon lang gihapon style. Kini mao ang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.